Hello, good morning, Siargao. Ani ako sa dapa mga kagusok no. Kung kamo magpatubil, kari lang kamo sa Gia fuel station mga kagusok no. Kay ila gasolina di mga kagusok, barato ra mga kagusok no. Shout out nato kang Edward Ibu og Topper, ako mga friend di, mga viewers na mga followers na ako no. Kung kamoy nangita og mga motor og renta, barato ra diri mga kagusok, kag 350 ra ang fare din nila mga kagusok ko. Kompleto na Mio, XRM, Nmax, kanan tanan gusto ninyo na motor ninyo rintahan, basta available iparinta na mga kagusok no. Adto lang kamo sa Gia fuel station sa dapa mga kagusok no, kay makita rin din mga kagusok. Kung kamo natdan og gasolina, kung kamo sab gusto mo rinta og motor, kadto lang mo sa dapa mga kagusok no. Gia fuel station mga kagusok no. Anapa si Edward, si Ibo og Stopper. Shout out sa ako mga viewers og sa ako mga followers diya no sa station diya sa fuel no mga kagusok. Dagan salamat mga Siargao non og ako mga viewers og mga followers. Mayong buntag sa atong tanan.